Okay, maayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mga Sugbuanon dinhi sa tibuok Visayas, Mindanao, Luzon ug sa tibuok kalibutan nga nagtan-aw nini atong television nga kinaham gyud. Ang atong health guide karon pagkaanindot kay gikan gini sa farm kining gatas sa kanding. Ang atong gatas sa kanding daghan kay ta og kanding dinhi sa ato pero pinasagdan lang. Ilabi na gyud diha sa probinsya. Ang ubang kanding gasuroy-suroy lang. Wa matiman. Ako kaniadto sa hamtong pang akong panuigon nag-edad pa og 11 o 16, nagbuhi man ko og kanding ba. Miabot og 200 kapin, almost 300 kabo kanding ang akong napasanay. Ako ang nagsupply sa gatas sa kanding sa amo ang lungsod. Barato pa kayo kaniadto ang akong baligya. Imagine, tag 10 centavos ra ang usa ka botelya sa Coca-Cola. Kahibaw ba mo nga ang gatas sa kanding mao labing maayo nga ipuli sa gatas sa inahan. Ilabi na sa panahon nga lutason ang imong gamayng baby. Tungod kay ang goat's milk mas ubos ang fat globules kung ikumpara nato sa gatas sa baka o cow's milk. Mas taas ang calcium content nga makapalig-on sa bukog sa mga bata ug makasanta sa osteoporosis sa mga dagkong tao. Mas daghan ang protina kaysa baka. 3.8 times ang gidaghanon sa vitamin A ug 2 times o dublihon ang iron content maayo para sa anemia. Daghang nicotinic acid nga makapa-improve sa atay kay mutabang kini sa pagpataas sa HDL o good cholesterol unya makapamubo sa triglycerides. Unya makapahamis pagyud sa panit sa tao. Gani ana may mga sabon o mga facial creams nga gamit ang gatas sa kanding. Makaayo sa digestive system, blood circulation ug makasanta sa migraine. Dali ro usab mahilis sa ilawom sa tiyan. Mayo usab sa mga taong nag-antos og kabahong sa estomago o gastric ulcer. Kay alkaline food man kini. Mo-neutralize sa asido. Moalalay sa pag-alim sa ulcer. Busa ayaw pasagdi ang inyong mga kanding sa probinsya. Pasanaya kini, gatasi sa eksaktong proseso. Ibaligya dayon aron sigurado yung kwarta na. Makatabang pagyud sa mga katawhan. Busa kamo mga batanon, labi na sa probinsya, imbis nga mag-adis-adis, pamuhi o pamaton ragod mo og kanding. Muna manghigala pagkanindot. O din na kita kuto manghigala o sa sunod na pod natong pagkikita ay kini inyo higala Dr. Warfito pa sa Ingrasya makanunay yung magpahinumdom kaninyo nga kining lawas o kaalam nga gihatag o gimugna sa labaw nga makagagahom atong ampingan aron usab magahinan ang atong isig katao. Busa atong pahibaloon ang atong mga silingan, mga kaigsunan o kahigalaan nga nining atong kinahanglang istasyon. Ani adinhi ang atong health guide. Ato silang tabangan. Ato silang pahinumduman nga miserbisyo kaninyo kita dinig sobra na po katuig pinaagi sa karadyuhan. O karon ani ana sa inyong kinaham nga television. Maayong adlaw Pinoy o kumusta ang mga Sugbuanon sa tibuok kalibutan. Okay.